The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, the Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Mga igsuon,
Usa sa mga hinungdan ngano nga ang atong pagtuong Katoliko na ay mga ribulto ug mga larawan, ug usab ngano nga ang mga Katoliko musangpit o muduol paman sa mga santos diha sa panginahanglan may labot na sa kaluwasan. Kining unang mga tudling karon nga inyong madungog nga atong pagabasahon, maoning mga sitasa ang usa sa gibasihan sa pagtuong Katoliko. Atong basahon ang Números Kapitulo 21, versikulo 4 hangtod sa 9. Gikan sa bukid sa Hor, namaybay sila sa dagat sa Akaba. Aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tao gikabsag pailob samtang nagpanaw sila og nagbagulbol sila batok sa Dios og kang Moses. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami, Moses, gikan sa Ehipto, ngan hining kamingawan. Imo ba kaming pagkamatyon dinhi sa gutom o sa uhaw? Gipulan na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala ug ipamaak ang mga tao. Ug daghang mga tao sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moses ug miingon, Moses, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo og kanimo. Pag-ampo sa Ginoo, ngayang wagtangon ng mga bitin. Busa nag-ampo si Moses alang sa mga tao. O giingnan si Moses sa Ginoo. Moses, paghimog ribulto sa bitin nga tumbaga og ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon ug ang hipaakag bitin kung makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moses og ribulto sa bitin nga tumbaga o gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Okay, and iyan osab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon, nining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas. Sa gihapon ang atong makauban din sa technical side, si kasamang Danny Luod, o usab si kasamang Tax Ilumba. Mayong buntag o mayong adlaw sa Ginoo kinimo igsoon Dani o igsoon Tax. Sa gawas, sa gyapon magauban nato si igsoon Rinaldo o si Rodrigo
uban na sa atong silingan, no? Si Igsoon Gyon. Mayong buntag o mayong adlaw sa Ginoo kaninyo. Usab, no, ang atong nanay sa Fans Club. Nanay, Corazon Balansag, ubana, no? Sa tanan, imong mga anak, no? Sa Fans Club. Mayong buntag o mayong adlaw sa Ginoo kaninyo. O gusab, si Nanay Bibitano, no? Ang atong suki kaayong numero 1 nga contributor dinhi sa Arimen Dipolog. Mayong buntag o mayong adlaw sa Ginoo kanimo nay uban sa imong pamilya. Unya, di na ito malimtan. Kanuna yung gayong nag-monitor na ito ang atong amigo dihapot sa ano ni? Diri sa Bara, no? Si kasamang o Igsoong Ruben Saraga, maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo kanimo Ben. Diya sa Rizal, si Marlon Baalisbo, maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kanimo diya sa Rizal. Diya sa Liloy, ang atong mga igsuon diya sa Catholic Faith Defenders. Kaya doon na po ito lumanon diya sa radio station diya, maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo. Ang akong mga kauban, no, sa Catholic Faith Defenders diri sa Dipolog, no, adi lang na ko hinganlan tagsa-tagsa kay daghan kay sila, maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kinyong tanan. Ang atong station manager diri sa Arimen Dipolog, no? Atong station manager, atong amahan dinhi sa Arimen Dipolog, uban nila ni Roger Monera, Elaine, Mardy o kasamang Mark. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kininyo. Sa atong mga igsuon pod nga nagpaminaw nga mga dili Katoliko, no? Sama sa Seventh-day Adventist, Iglesia ni Cristo, bisan ano sa atong mga igsuong Muslim, piniling nasod, born again. Okay. Sa tanan, no, nga mga kining mga wa na ko mahinganli nga mga dili Katoliko nga nagpaminaw, maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kaninyo nga tanan. O gusto ba akong ipaawahining sa social media? Okay. Nila ni katong ako nang naandan si Ner Impinado diha sa South Korea, o si John Ri Lucagbo, South Korea gyapon, Gilbert Kumiling sa Australia, ni Nestor Baang, ni Rickster Bakalan sa Middle East. Sa tanan-tanan, no? Sorry, no? Kaya di magug ko magbutag listahan diri, no? Katong malimtan. Sorry lang yung kayo, no? Kaya ma-apil na mo, no? Sa tanan nga nagpaminaw, no? O makapaminaw, ani, no? Sa, whether sa live karon o sa kuana, no? Sa replay na diha sa YouTube. Kaya ito maning i-upload diha sa YouTube. Okay, nga itong pizza karon, no? Pizza 13 sa bulan sa Agosto tuig 2017. Okay, no? Ato namang nabasa ang Números Kapitulo 21, versikulo 4 hangtod sa 9. Diin naadiri mabasa na to nga ang Dios gapahimog ribulto sa bitin. Naapo diri mabasa na to kanang atong kinaiyan, no, sa atong pagtuong Katoliko nga bisan Dios ray makaluwas unya si Kristo ra po'y mediator sa New Covenant, unang Timoteo 2:5. Apan wala gibawal nga musangpita o glain sama sa mga santos. Wala gibawal nga mohangyo ta nila nga kung duna sila'y influensya sa Dios.
kung doon na sila ay mahimo o pwede nila masangpit ang Diyos. Pwede good. Kay si Moses ilamang gisangpit. Mao na nga ato ning gibasa karon kay padayon man ta sa paghatag og justification, no? O pamatuod. Ay kita mga Katoliko wa ta masayop. Gihimo nilang tigpataliwala si Moses. Pero dili ni kontradiksyon. Sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Kay kanang pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo, diha man na sa mediatorship sa New Covenant. Wala may laing mediator o tigpataliwala sa New Covenant, si Kristo raman. Pero, diya sa pag-ampo, pwede. Pwede ta mangayo og assistance. Kana mangayo og assistance o hangyo. Pwede ta mo hangyo sa mga santo sa ilang influensya sa Dios. Sa ilang mga pag-ampo. Sama ani nga ilang gihangyo si Moses sa Dios nga wagtangon ang maong mga bitin. Di ba? Unya ang detalyeng explanation nato ani uban na sa uban nga kining mga pagaisgutan. May labot sa maong topiko. Bueno, paminawan ninyo ayo. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, dili yun ako makalimtan kanang sa di pa ko mo adtog yun sa mga katinawan, mga explanation yun sa atong pagtuo, nga karon particularmente kining mahitungod sa mga iconography, mga larawan, mga ribulto. Di yun ako makalimtan sa akong una-huna kining ipamong ni Isaias, Kapitulo 5, versikulo 20. Kay parihas bitaw ni anang kanang mag-ampo ta mga Katoliko. Di ginato malimtan nga unang yung buhaton na to, musign of cross kita. Unya, karon pod, ambot nga nun ni nga, di gud pagkalimtan sa akong una-huna nga himuon yung intro kanang Isaiah 5:20. Nga naman, kay aron dili gud ta mahibong, nga kung ano kanang ato mga practices, kanang ato mga pagtulon ang Katoliko, nga para nato puti, kahayag, apan doon na gyoy manamas-tamas, doon na gyoy mga tao nga ilag yung himong itom ng ato mga pagtulunan. Buti pa sabot himoong sayop. So, mauna nga, di ta matinga na, unya karon dirita sa pagpakita gyud kahayag, meaning kay gitabunan mag-itom, no, dili ipakita ba ang kahayag, ang kamatuuran sa ato mga pagtulunan, kay gusto man siyawa nga magpabili ni nga sa pananaw sa tao itom imbis puti, no? Ang atong trabaho diri sa atong tulumanon, atong kuhaon ng maong gibara, no? Kana bang gibutang nga itom, nga aron ang iyang kaputi gyud may makita, di ba? So ato namang gihatag ninyo ang hinungdan no, sa
una pag yung mga tulumanon na to, nga kanang pagdili og larawan og ribulto, kung sayop ang tumong o paggamit, no? By the way, no, naamay ga tunol diri og kanang mura ni siya og patibaya, pero daghan man, no, mga kog pasaylo nga di lang san ako nisgutan sa musunod siguro nga tulumanon, no? Pasaylo ako nga di na ako misgutan kay nakahatag niyo kog taas kay yung intro sa atong programa karon, mao na nga nahadlo ko nga gamay ra gyud kay atong mahisgutan sa atong topic. Topiko. So mao na nga maybe sa musunod sigurong programa matimbaya ning daghang kay mga ngalan dire, no? Greetings mo gud ni, no? So nagkahuman naman ko. So mao nang di na nako sa punan, no? Okay, so padayon ta mga tinahod nga tigpaminaw. Now, ang pagdili og ribulto larawan sa tumong kung sayop ang gamit. Dili kay ang pagbuhat sayop gyud kay gani ang Dios nagpahimo magribultos bitin. Si Moses siyang gisugo. Kung sayop ang paghimo, yang anong gapahimo man ang Dios? Di ba? So, atong tanawon og unsa nang pagdili. Dili kay basta-basta lang sayop gyud ay pagbuhat og ribulto. Kung muingon ta nga sayop gyud ay dayon ang paghimo og ribulto na buot ipasabot di ay kana diing kaalam, kahibalo, kanang atong abilidad sa paghimo gikan din sa demonyo kay sayop man na. Unya ato namang gibasa sa Exodo Exodo 35 sa una pag yun natong mga tulumanon, di lang nako subli og basa kay masamot kung kalangan yun, no? Exodus 35 tudling 30 hangtod 35 nga kanang kaalam sa paghimog ribulto, paghimog larawan, paghimog bisan unsa, kaalaman na nga gikan sa Dios. Nya, kaalam nga gikan sa Dios sa to badili daotan kung gamito na to na. Labi na kung basahon na to ang Revelation pod nga gihisgot nga ipagamit jud ang kaalam nga gikan sa Dios. So kay ipagamit ang kaalam nga gikan sa Dios mo na ang Katoliko maghimo jud ribulto kay kanang kaalam sa paghimo ribulto o pagkulit gikan man na sa Dios. Mo na nga dili daotan pero ngano man nga dunay pagdili. Kung sayop ang tumong o sayop nga paggamit, wala idili sa Dios kung tama o insakto ang atong tumong sa paghimo ribulto. Parehas ra gud naan ng mayon tag debate. Sayop man ang debate kay away man na. Dili man na mao. Kay dili man tanang debate away. Ang debate exchange of ideas. Paghatag mga katarungan nganong nagtuo ka ana nya siya lahi man pod mo nang nag-discussion mo, naglantugi mo aron ang mga taong maminaw ninyo makatimbang-timbang ug asa yung tinuod. Dili na daotan kay San Pablo gali nagkigdebate. Di ba? Buhat 17, buhat 18. Adlaw ang igpapahulay pa gyud sa mga Hudiyo. Siging debate. Ana, dili nato sabton nga kung dunay mabasa sa Biblia nga oy daotan man ang debate. Susihon nato unsa nang daotan nga debate katong binurong kanang pasikatay lang ba o kanang unsa na basta imbis maningkamot nga mag-usa tas pagsabot Isus nag-atakehay naman personal unay gibawal pero kung maningkamot lang ka nga mubarog ang kamatuoran dili lang ka adhumini mo istorya ayuhon lang pag-istorya dili lang binurong ba na gibawal. So ingon na pod ang mahitungod sa ribulto. Actually, wala gidili ang paghimog ribulto basta insakto ang tumong. Pero kung sayop ang tumong, gibawal na. Na unsa may sayop nga tumong be sa paghimog ribulto kung himoong Dios. Kung tratahon nga Dios kay mahimo man ang Diyos. Basta tratahon gali nato ang usa ka butang, dili ra manggali kay ni ribulto. Bisan pagka ng mga kanang kahilayan, for example, kung ang atong focus diha aras kahilayan nga imbisag nakailata sa Dios, di na ta mo simba niya.
Di na ta mag-ampo niya kay nabuang regulas kahilayan, for example kanang droga, o adik-adik, o unsa pa na diha ang klase kanang mga inom nga hubog-hubog, o moro na sige na itong hunaon, o unsa pa na diha kanang kalipay nga tawhanon, o nakapokus na ta diha, buot pasabot nga mauna na imong Diyos. Unya, dili man na tinuod Diyos, mauna nga mahimong Diyos nimo ng kuan, kahilayan. Di ba? Dili lang kay ribulto. Bisan pa ka ng tao gali nga buhi. Oh, pananlitan ako. Pananlitan lang niya, mainta pog matinood. Buutan ko, santos di ko sa inyong panglantaw. Himuon ko ninyong Diyos. Kana. Buhi ko, di lang kay ribulto. Himuon ko ninyong Diyos niya, di man ko Diyos. So, buot pasabot, mahimo kong Diyos ninyo. Kaya di man ko tinuod Diyos. Kaya kanang definition good sa Diyos, bisan unsa, di lang kay ribulto gani. Bisan unsang butang, nga isipon na itong mauna, unya, di, tinuod. Mayon ta nga, Diyos na siya. Di mo na tinuod Diyos. So, mahimong Diyos. Mauna nga ako mahimo kong Diyos, kung inyo kong tuhuan nga Diyos. Kaya di man ko Diyos. Di ba? Para sa ni Rizal, na ako'y nahibawaan nga, doon na grupo nga si Rizal gihimong Diyos. Dili mo na pwede. Kay ang Diyos, way sinugdanan ni katapusan. Si Rizal, gipakatao. Doon na sinugdanan. So, dili mahimo siyang Diyos. So, kung himuon na tong Diyos si Rizal, mahimong Diyos si Rizal. Mauna nga, para sa anang uban, kutloon nila ng Salmo 115. Salmo 115. Ilan ang itumbok sa ato mga ribulto. Kay ingon man dahin diha nga, na ay ilong di kasimhot. Na ay ba di kasulti. Na ay kamot dili kalihok. Mauna. Yun sila, mauna, mga ribultos katoliko. Kay, gabatog ribulto nga, di mo nakatabang, di mo nakasulti. Lagi ba, di mo kasulti. Naimata, di kita. Ngayon na sila, kana mo na, mga ribulto na sa katoliko. Di mo na mao. Ikanang Salmo 115, tinuod nga, usas gitumbok diha, mga ribulto nga Diyos. Sama ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth. Katubang mga ribulto sa una, nga giisip nilang Diyos. Nga nahimong Diyos. Mauna. Pero kanang mga ribultos katoliko, dili na Diyos tungod kay wala itudlos pare nga Diyos na. Kung giludhan man na, gihagkan man na, pero wala itudlo nga gihagkan o giludhan na kay Diyos, dili. kay dili man tanang pagluhod, dili man tanang paghalog, pagpaka-Diyos. Nainumdum lang ko, diya sa Facebook. Nga nagbutang ko diya picture ba nga, dili, dito ako'y gabutang. Na ito'y INC to. Nag-post niya, gitagan pagyog ko, kanang Santo Cristo kanang atong larawan ni Cristo diya ang nagbitay sa krus. And then, gihalukan sa pare. Ang ribulto sa Santo Cristo. Then, iyang gibutag ang suwat ito, mao ni idolatry. Idolatry. Kay gihagkan. Hagkan di ay idolatry na dayon. Dili na mao. Ato sang susihon, o unsay pagtuos pare sa iyang paghalok sa ribulto. Nagtuo ba siya nga katong ribulto katumo ay Diyos? O igo lang siyang naghalok ato pagpakita sa iyang pagmahal sa Ginoo? Kay ribulto gali gihagkan. Unsa nakaha kung naagit tong buhi, di ba? Muhalok na kas picture sa imong ginikanan. Kung wala diha, kana na lang picture mo imo o nimong handumanan, hagkan nimo, gihimo na dahil imong Diyos ng imong kuan. Yan imong picture. Picture sa imong nanay, imong tatay ba? Dili na. Tanawon sa nato, di mo gud pud makita, no? Kanang kasing-kasing og hunahuna sa tao kung unsay pagtuo niya sa iyang paghalok anang ribulto. Diyos ba ng ribulto? Kay diri sa Biblia, klaro man ang gikasuk-an sa Ginoo. Ang ilag yung pagtuo, Diyos yun ang ribulto. Tagaan mo na akong example ha. Dili na ito mapareha sa Katoliko. Kaya way pagtulunan ng Katoliko nga kanang ribulto mo ay Diyos. Ha? Di ba? Masahon ko, Nehemias 9:18. Giingon diri, nagbuhat sila Diyos nga baka. Kanawa, pirmiro pagaling pulong, Diyos na. Nehemias 9:18.
nagbuhat sila Diyos nga baka. Ug miingon nga kadto mao ang Dios. Tanawa, klaro kayo, litra por litra. Nagbuhat sila Diyos nga baka. Ug miingon nga kadto mao ang Dios nga nagkuha kanila sa Ehipto. Sa ingon gipasipalahan kanila Ginoo. Una tanawa unya Katoliko ni. Nabagoy pare nagtudlo nato nga nagbuhat og ribulto ni Santa Maria den gihimong Dios. Nagbuhat og ribulto ni San Vicente og San Antonio dayon gihimong Dios. Unya magampo ang Katoliko maingon bugod mi nga ribulto ni San Antonio, San Vicente, Dios kanamo. Maingon bugod mi ana. Kung mag-atubang mis ribulto ni San Vicente, San Antonio, sa may among ilitok. San Vicente, iampo mo kami. Pero sa nas pag-ingon sa mga born again, pastor, ipre over mi be? Iampo mi be kay mas dunggon ka, kay pastor man ka. Parehas nas pag-ingon na. Kunya, dilipod kay ang ribulto gid mo among giampuan. Simbolo lang ng ribulto. Guide lang na siya. Mura lang latayanan ba? Pero ang ato yung gihangyo, katong tunas langit. Santos. Kinaana may mga santos nga nahilangit. Sumala sa Hebrews 12:23, Hebrews 2:23, mga espiritu sa mga mataro nga nahingpit na. Di ba? Oo. Pinadayag sa Nueve Sport, mga kalag sa mga martir, nakikistorya sa Dios. Di ba? Ang among gisangpit, katong gilarawanan, dili ng ribulto. Di ba? Pero wala po may mag-ampo nila nga Diyos na sila. Nagpatabang na may ampo. Pras gibuhat itong mga Israelitas. Nagpatabang silang Moses. Nga, undangon tong mga bitin. Pagpatungha, kay gisilutan naman lang isla, silang pagpagulbulan, pagkabagulbulan, suko ang Diyos. Munang ipadalaan silang bitin. Yan, kay maulaw mo po silang muditsog ampo ni Moses. Sa Diyos. Si Moses mo ilang gihimong tigpataliwala. Moses pag-ampo sa Diyos nga wag tangon yung mga bitin. Gihimo nilang intercessor si Moses pinagis pag-ampo. Di ba? Gidungog man kay itong Moses. Wa manggaling mingon ang Diyos nga naunsa ka diha Moses, sila mo'y nakasala, di sila mo'y manubag ana ayaw ikaw. Wag ay mo ingon ang Diyos ana. Sa ato pa muuyon ang Diyos anang pagtulod ang Katoliko nga magpatabang tag santos. Di ba? Wala masupak ang Diyos ana. Punan ba atong sahob 42:8? Nga tulo ka taong magasasala nagampo sa Dios. Nya giingnan sila sa Dios. Naunsa mo diha, may lang mo mangayo nako. Muhangyo nako nya badlungon mong dagko. Atuan niyo si Job mo palaban mo niya. Kay siya mo akong dunggon. Kay nagbuhat siya matarong. Sa haragod Job 42:8. Nya, supak ang Diyos ng pagtuong Katoliko nga magpalaban tag santos. Sa ilang influensya, sa ilang merito. Wala oy. Santiago 5:16, ang pag-ampo sa taong balaan dakog kahimuan. Unang magpalaban tag santos kana bitawng mga flight tag trabaho diha sa munisipyo. Mangita man tag abyan. Kanang amigo, kanang kaila suod sa mayor, di ba? Kini mga santos mo man isuod sa Dios mo nagpatabang ta nila. Ingon na wa man nagibawal kay nasa 1 Timoteo 2:1. 1 Timoteo 2:1 unsay giingon ni Pablo diha sa King James Version. Ang mga pag-ampo, mga pangaliya, mga pagpataliwala o intercessions, no? Klaro kay sa King James Version. Protestant version pa yun na, no? Kay mga Protestante masiging gamit-gamit anang hubara kanang King James. Mabasahan ninyo sa 1 Timoteo 2:1, giingon diha kanang mga supplications, mga pag-ampo, mga pagpasalamat o kanang pagpataliwala o intercessions, pagahimuon sa tanang tao pagani. Bisan ikaw diha karon, pwede ka mo pataliwala pinagi sa pag-ampo nimo. O kung buhi po ka, parehas nila ni Pablo, magkapataliwala po sila pinagis pagsangyaw. Kay dili naman yun si Kristo mo'y nangunay og sangyaw, kung dili pinaagi naman nila. Di ba? Ingon na. So, mauna nga, diri, klaro. Unsay gidili sa ribulto kung himuong Diyos. Napagalilain, no? Isaias 44:17. Og ang sobra ni ini himuon niyang usa ka Diyos. Iyang Diyos
Muluhod siya og musimba niini, magampo siya niini og muingon, luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Di sayop. Kay giampuan, gihangyo, unya gituhuan nga Dios. Dili na pwede. Unya pagtuong Katoliko ni, no? Isaias 44:17, no? Klaro kayo akong usbon. Isaias 44:17, og ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios. Iyang Dios, muluhod siya og musimba niini, magampo siya niini og muingon, luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Unya mao ni pagtuong Katoliko nga kanang ribulto maoy Dios. Dili oy, no? Mao na nga kung ang ribulto himuong Dios, mahimo gyud ang Dios, kay di mo na tinuod Dios. Na mao na nga kanang mga ribulto na mos Katoliko, pag undang na mo kanang pataka o panudlo nga mga Diyos na inyo sang iprove nga ang Katoliko nagtudlo nga mga Diyos ng ribulto. Unya naara ba mo referensyang gamiton hinumdum ko niya dili pod mao pagkasabot, di ba? Dili pod mao pagkasabot. Usbon po ng context. Ayaw na, no? Ayaw na. Kay ang tinuod kung kanang mga ribulto gihimo ng Diyos sa Katoliko, dili unta Trinity ang Diyos sa Katoliko. Di ba? Unsa man ang Diyos sa Katoliko nga usa, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. No, dili man na tulo ka Diyos, no? Sa persona tulo pero kinaiyas pagka Diyos usara, no? Pero sa kuan sa pamilya, ako apelyido nako Dunduyano. Ako mga anak Dunduyano pod. Usara may akong anak. Ako anak Dunduyano pod. Usara na ang mga apelyido, Dunduyano. Pero duha mi persona. Duha mi ka persona, akong anak ug ako. Di ba? Ina na po ng Diyos, dili na kay usa ka persona lang, no? Genesis 1:26, no? Plurality of persons but in one substance. Ganang pagka-Diyos. Di ba? So, ingon na. Mo na nga kanang mga ribultos Katoliko dili na siya Diyos kay wala itudlo sa mga pari nga Diyos na, no? Niya na pa sa Josue 23:16. Mao gyapon kanang ribulto maoy gihimong Diyos, mao na mahimong Diyos. Pero balikon kus pag-ingon, walay doktrina ang Katoliko nga kanang ribulto isipong Diyos, mao na nga dili na Diyos. Kay kung moingon galita tanang ribulto mahimong Diyos na ang mga dili Katoliko nakasa ano man kay wala man nila gub-an ng di lang kay Katoliko may mahimong sad-an hasta po sila kay nganong wala man nila gub-an ng ribulto monumento ni Rizal's Plaza kung tanang ribulto Diyos di ba? Wala nila gub-a kay nagtuo sila dili na Diyos. So dili tanang ribulto Diyos kay ang nakapa Diyos sa ribulto kung himuon mang Diyos. Di ba? So, kamong mga Katoliko nga namiya sa Katoliko, kay nagtuo siguro mo nga kanang ribulto Dios. Asayop sakto ra pud inyong gibuhat, di ba? Kung kamong mga Katoliko namiya mo sa inyong pagkakatoliko, kay nagtuo mo nga ang ribulto mao ay Dios, sakto ra pud. Mo na giingon ni Atty. Bacalso. Kay ano man, ang pari wa man magtudlo nga kanang ribulto mao ay Dios. Di ba? Sakto na pong namiya, pero di po mayo mabiya sa tinuod nga pagtuo. Di ba? Pero, kung nasipyat mong biya sa Katoliko, dili Katoliko mo ipagkasadon. Although, sakto na po, kung nibiya mo sa Katoliko, tungod kay nagtuo mo nga kanang ribulto mo ay Diyos. Na? Sakto na po na. O niya, kaya di mo na di mo na pagtulon ang Katoliko. So, nasayop mo, maybe honest mistake, no? Okay. Siguro na influensyahan mo ng gitudlo nila nga ang atong saktong pagtulunan himuon nilang itom. Di ba? Imbi sakto ra. So honest mistake di pa na considered sin, no? Kay wa mo kahibalo mo murag nauwat ra man mo, no? Pero kahibalo mo nga sayop inyong gibuhat sa inyong pagtuo nya padayon gyapon mo ana, adya na mo makasa. Okay, kahibalo naman mo. Di ba? Sa moral philosophy. Di ba? So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Gani diri basahon nako diri sa Oseas 14:1 ngadto sa 13. Kay kining Oseas 14:1 ngadto sa 3 di ay no. Oseas 14 bersikulo 1 hangtod sa 3. Sa maayong balita Biblia katong karaan jud dili tong revise no. Diri mabasa na to
unsa nang pagdili sa ribulto, no? Gawas ato akong gisulti diri litra por litra gyud unsay gidili sa ribulto. No, akong basahon na Oseas 14:1-3 sa maayong balita Biblia katong karaan yung kaayo nga hubad, no? Dili nang revise, giingon diri. Balik o katawhan sa Israel sa Ginoo nga inyong Dios. Kay nadugmo kamo tungod sa inyong pagkadaotan. Andama ang inyong igsusulti ug balik sa Ginoo. Ingna siya, pasaylua ang tananamong kalapasan, ug dawata ang among pangaliyupo, ug tumanon namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria. Dili na kami mokabayo sa mga kabayo, ug dili na kami moisip nga among Dios ang binuhat sa among mga kamot. Tanawa, unsay gidili sa ribulto? Kanang binuhat sa kamot? Giingon diri, dili na kami mo isip nga among Dios ang binuhat sa among mga kamot. Mao ni ang gidili sa ribulto. Sa ato pa, wala gibawal ang ribulto, ang binuhat sa kamot, kung dili lang ipakadyos. Mao na ang bawal kung ipakadyos. Klaro na. Di ba? By the way, no, malimot niya kung pahibaw. Karong hapon, udto di no? Alas 12:30, kaya alas 12:30 naman ang atong sangka sa katarungan. At ang ninyo unyang mga alas 12 sa kaudtuhon, alas 12:30, magsugod ang among friendly debate, no, sa akong higalang Adventist, no? Ang among topic sa debate, may tungod sa kining mga mahugaw nga pagkaon ni adto sa daang tugon, sama sa baboy, isdang ulahimbis, ug uban pa nga giisip nga mahugaw sa daang kasabutan. Gipadayon gihapon na sa bag-ong kasabutan kanang sugua, kanang mandua. Mao ni pamatud-an sa akong kaatbang, akong higalang Adventist, nga gipadayon gyud kuno gihapon na sa Kristyanismo, no? Sa bag-ong tugon. Unya ang akong trabaho sa maong debate ang pagnigar, no? Negative side ko nga akong pamatud-an pod nga wala na isipang mahugaw ang mga giisip nga mahugaw nga pagkaon sa daang kasabutan. Di ako negative side ko. So atangin ninyo karong alas 12:30, no? Ang among friendly inamigo nga debate sa atong higalang evangelist sa Seventh-day Adventist. Okay, nakadumdum ko nga niingon tong sa plaza ba to o asa to nako na kuan na dunggan tong pangutanaha nga. Ingon nga unsa gali tong bersikulo ha veritas nga ang katawhan sa Dios naadyoy mga balaang simbolo, no, nakadumdum ko. O kitsa tong nangutana o hangyo na kuan na diri na lang nako siguro sa radyo hisgutan o bisan asa kung makita ta, no. Mao na, no. Naa sa Salmo 74. Salmo 74:1-9. Na diha. Ang ipasabot diha, no? Klaro kayo nga kadtong mga kinolit, mga binuhat sa kamot, tong mga ribulto, kung sa patong tuwa dito sa templo, sa katawhan sa Dios, no? Giingon dito nga mga balaang simbolo. Pero giingon lang dito nangahana ang among mga balaang simbolo kay ang istorya gud ato, ang mga kaaway nila, giguba ilang templo, gipanamas-tamasan. Then giguba tong ilang mga butang tuwa dito sulod. Kung usan na kanang mga ribulto ilang gidugmok pinaging atsa og martilyo. Di ba? Mo na example mo na nga kanang mga dili katoliko nga ilang panggubo ng
mga ribultos katoliko nga mga sagrado, maparehas-parehas anang nahitabo diya sa Salmo 74, 1:9. Now, ang instruction sa Biblia ang gubon, kato mga Diyos-Diyos. Nya ka ng mga larawan na mo, dili man na Diyos-Diyos. So, dili angay nga inyo ng gubon. Oh? Parehas ra kung inyong gubon ang monumento ni Rizal diha. Oh? Nya, pero inyong pagtuo, dili man na Diyos-Diyos, sumuno, ano yung guba? Nya, mao na, nasipyat mo, nga ka na mga ribulto, dili na Diyos-Diyos. So, mao na, kung honest mistake lang, pasaylo na, kay waman tuyo pero kay balo na mo nga, dili na Diyos-Diyos, may mo pasaylo ana, sa Katoliko. May mo pasaylo sa Katoliko ana, kay dili na Diyos-Diyos sa mga ribulto. Mga balaang simbolo na. Yang mayon sila, asa mabasa, biritas nga, diya sa Biblia, example, bisag example lang, nga dunay pag-ampo nga mag-atubag ribulto. Kahayo. Nagahamon na kuksita sa, ayuhan ninyong sabot, Josue City Size. Josue City Size. Pero, bisan pagdili pa ng tekstuha, kung may imo namang masabot. Kung ma-prove na to nga dunay ribulto, mga ribulto diya sa templo sa Diyos, unya, kanang unsa man ang templo, balay alam po anan. So bisag ka na, common sense na. Sa ito pa dili daotan nga mag-ampo ta sa Diyos, nga mag-atubag ribulto, kaysa templo na may mga ribulto. Masahara ko ninyo ng templo diha, itong templo ni Solomon, bisag ka na lang, paghulagway sa templo, pinagig pananaon sa Ezekiel 41. Ezekiel 41, tudling 15 nga 20. Saan ninyo diha, gihulagway, pinagig pananaon nga ang templo sa Diyos na imong larawan. Naay dagway sa ribultos kirubin. Naagi klaro ba yun? Unsa pa yung dagway? Naong sa tao. Napagali, dayan-dayan nga, naong sa leon. Una. Unya, kanang templo, balay lampuanan man. Sa ito pa, di dautan nga, mag-amputa nga, mag-atubag ribulto. Basta, simbolo lang sa presensya sa Diyos. Dili kay himoong Diyos. Kay bawal man kung himoong Diyos ng ribulto. So, mao na mga tinahod nga tigbaminaw. Josue City Size. Si Josue ni yukbo sa Dios nga gaatubang sa sudlanan sa kasabutan niya, katong sudlanan sa kasabutan timan anato nga naay ribulto sa anghel o kirubin nga nagsimbolo sa presensya sa Dios ug mao manggali ning gisayaw-sayawan ni David diya sa 2 Samuel 6. Di ba? Gasinulog kay kanang sinulog God worship dance. O, gasinulog si David at tubangan sa sudlanan sa kasabutan nga naay duha ka ribulto sa kirubin o anghel. Na? O, sa Biblia? Example ha? Example man. Basta, sa ito pa, dili daotan mag-ampo ta nga mag-atubag ribulto, basta simbolo lang ng ribulto diha sa presence of God. Dili kay mao'y himoong Diyos, kay bawal man na. Kinsa may buotang Katoliko nga, kung mag-ampo sa Diyos, mag-atubag ribultos mga santos din, moingon nga kanang ribulto mo ay Diyos. Di ba? Kung pananglit, moingog sang pito ng Diyos, kanang ribulto sa santos diya, paras lang nagkirubin, simbolo sa presensya kay mga balaan man. Pero kung ang santos po'y sang piton, patabang tag-ampo, moingon man ta, San Vicente, iampo mo kami. Pero dili biya kanang ribulto mo atong gihangyo ha, kay di man nakatingog, nakasulti. Oh? Ang gipasabtan na to, anak, katong gilarawanan. Paras lang na nang makig-istorya kas telepono. Tanawon ni mo nga, ang telepono mo imong gipakig-istoryahan. Oh? Kay mo may imong giatubang. Pero di na mao. Ang imong gipakig-istoryahan, katong tao nga, tuad do sa laing dapit, no. Pero gaatubang lang ka sa auditibos telepono. Pero dilibot pasabot nga, kanang telepono mo imong gi-istorya. Inanapod. Kami mo sangpit mi sa mga santos, nag-atubang mi silang ribulto, pero wa mi magtuo nga, kanang ribulto mo among gipangayawag tabang sa pag-ampo. Kung dili kadtong gilarawanan nga nagtuo mi nga tunas langit. So to pa dili mo hunong ang among pag-request diya sa ribulto. Kay nagtumong man sa gilarawanan. Di ba? O mga pumiga, ampo nila ingon nga Diyos, patabang raman minga, request raman nila manminila silang pag-ampo. Kay mo man tudlo sa Diyos, Job 42:8. No nga magpalaban tag mga santos kay dunggo na sila sa Diyos. So mao na no, Salmo 74:1-9. Kanang mga ribulto, himuon lang ng simbolo sa presensya sa Diyos niya. Kanang mga larawan, konkreto kayo na.
larawan sa mga santos kay balaan god. Sama ang konkreto ang example katong ribultos kirubin. Nganong gabuhat og ribultos sa kirubin, sama ng kirubin anghel. So masabot nga simbol sa presensya sa Dios ang ribultos sa anghel. Niya kay kanang mga santos na to, mga balaan mapod sa to pa, common sense masabot na to, simbolo sa presensya sa Dios na ilang mga ribulto mo na mag-atubang ta. Di ba? Nila. Pero bawal lang kung himoong Diyos. Pero sa ako na laging giingon ninyo, kung naamay Katoliko mag-isip sa ribulto nga Diyos, asayop na. No? Ayaw po sa ngilin ng doktrinas Katoliko. Kaya way doktrinas Katoliko nga gaisip sa ribulto, ingon nga Diyos. Okay, kining nahibilin nga minutos, mga 5 minutos na lang, ato ning igahin sa kining katuyuan, no? Wa man nato ni gidali-dali. Usa sa katuyuan sa atong ribulto, kining ang iyang positive outlook. O kana bang nganong dunay ribulto, no? Kay human naman tong about sa simbolo sa presensya sa Dios. Atong hisgutan ning kana bang maka-remind o makapahinumdum nato sa mga butang maayo. Ako naman ang nihisgutan si Miyagi, pero akong i-expound pag yun karon. Sama sa Hosue 4, 6 ngadto sa 7, Exodus 24, versikulo 4, ug Números 15, versikulo 39, gahisgot diri og butang sama sa bato nga nagsilbi nga pagpahinumdum. Now, gigamit nato ning mga bersikulo ha, sa pagpasabot pod anang ato mga ribulto, nga dili dawton ang ribulto kung usa sa hinungdan nga nagsilbi nga pagpahinumdum. Kana agong mga ribulto sa mga santos, makapahinumdum nato na sa ilang bayanihong buhat. Sama ni Rizal kanang iyang monumento, nganong natay monumento niya para inig kakita nato sa monumento ni Rizal, makahinumdum ta sa iyang bayanihong buhat. Kung makakita tag mga law-ay nga mga larawan, ribulto, law-ay po datong una-una. Kanya, kahibaluman ng demonyo nga, kung magdaghan ang ribulto sa mga santos, daghan po mga santos, kidaghan man makahinumdum sa mga maayong binuhatan sa mga santos. Muna nga, maningkamot po ning yawa nga, aron magundang na sila himog ribulto sa mga santos, akong ipatuo nila. Nga, ayaw mo ng ribulto sa mga santos kay kuha na, mga Diyos na. Di ba? Daghang mang tuwa na. Ikaw karong laminaw, di ba? Mo siguro na imong pagtuo, no? Nga, kanang ribulto sa mga santos sa Katoliko, mga Diyos. O nang dili ka na, di ba? O naigo ka ng Isaiah 5:20. Nga ang insaktong pagtulunan himong sayop. Di ba? Sakto man kayong pagtulunan sa Katoliko mahitungod sa mga ribulto. Simbolo sa presensya sa Diyos. Nagsilbi nga pagpahinumdum sa mga maayong butang kay kanang mga ribulto gud sa mga santos nag-remind na sa ilang mga binuhatan nga maayo sa buhi pa sila pareha sa ribulto ni Rizal, nag-remind na sa bayanihong buhat ni Rizal. O mo na mayon ng demonyo gamiton ako ng Biblia, sama sa akong paggamit tong pagtintal sa Ginoo diha sa Mateo 4. Ang gamit ko bersikulo. Ingon ko nga, kung tinuod nga anak ka sa Diyos, ambak niya ng pangpang kay ang anak sa Diyos dili maunsa kung mahulog kay sapnayon sa mga anghel. Kutlog bersikulo. Kutlog bersikulo ang demonyo. Mausab na. Gamiton din ang bersikulo diha nga sa mga Diyos sa maanang Roma 1:20-23 nga Diyos may gipasabot ana nga gibawal. Salmo 115. Moingon ni sila, gamitan ninyo mo ni ipasabot nga kining mga Diyos diri iparehas ninyo sa ribultos Katoliko. Basahan ninyo na Exodo 24:5 gibawal ng mga Diyos. Pero ang kontek Diyos gibawal, limta supak ana. Bawal man yun ng mga Diyos. Pero ayaw ibawal ng mga larawan nga dili Diyos. Diba? Mo na nga kamong mga Katoliko ay magtuwa na, no? Magbutang ta kaunti na to. Daghanon na to larawan sa mga santos, parang daghang mga santos.
Mao ni counter na to aning at problema na to sa droga. Ano man, kining droga gud nganong ni proliferate ning droga tungod kay puros makita sa mga tao nga droga. O di ba? Mao ug si makita nila awaton man. Mao nang kitang mga matuhuong Katoliko magbutang tag mga butang nga makapahinumdom sa mga maayong buhat. Kay kung magdaghan ng mga sa TV, daghang kay mga bayulinti nga salida. Di mabayulinti po atong mga anak. Kung mo'y tanahon. Mao na nga, akong ihangyo ninyo, aron mga santos ta, tanaw mo na nga mong Global Catholic Network, EWTN, no? Wa kay matanaw na kay, di kay ganahan na mo tanaw, nga mo na yung magkapasantos na to, no? Di ba? EWTN, Eternal World Television Network, no? Murag naana sa Orient, murag naana sa Channel 58. Naa po yung mga religious channel uban, pero di lagi po maong itudlo. No? Kana lang, TV sa Iglesia ni Cristo, lahi may ilang tinudluan. Mga Diyos kuno na ito ribulto. Naigo sila na, basig gihimo silang instrumentos dibonyo, di ba? Nga himoong itom na atong puti nga pagtulunan. O na-counter na to, no? O na nga sa atong katedral pa lang, gipakitaan na tag duha ka ribulto ni Kuan, ni sana upat di ay ni St. Thomas Aquinas, ni Saint San Jose, ni San Agustin, o gipakitaan na ta para makahinumdum ta sa ilang bayanihong buhat, no? Ningon pag itong usa ka kauban ako, mao din na biritas, mao na nga kung gibuhatan na to gribulto si Rizal nga bayani lang siya sa atong gamayng nasod sa Pilipinas, mas buhatan na to og gribulto ang mga santos nga ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan. Sa sunod Domingo pohon, akong i-expound ang kanang pagpasidungog sa mga santos. Ug usagod sa hinungdan nga magpasidungog ta nila kay mga santos sila. Unya, usa sa paagi sa pagpasidungog kanang buhatan natong gribulto o monumento. Then ato po ning i-connect sa pista. Kay kanang atong pista god pasidungog na sa mga santos, di ba? Atangin ninyo sunod Domingo pohon. Okay, sanglit wa naman tayo igong panahon, pasensya, daghan pa ta kay kong butis-gutan. Wa naman gyud tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadaghuan sa atong simbahan. Kini na lamang ang ubos ninyo nga lagad sa maong tulumanon. Silbert Dondoyano, Senior alias Beridas, hangtod sunod Domingo pohon, samang oras ug istasyon. DXBR Tatak RMN